Una, Mayoralty candidate Rolando Patalinghog sa Lapu-Lapu City nakakuha og dokumento gikan sa Comelec. Din gikinahong nalakip si PDP laban Mayoralty candidate Junard Ahong Chan sa mga nadisqualify. Si Luan Merondina sa report. Tuyong mipatawag og presscon si una Mayoralty candidate Rolando Patalinghog aron ipahibaw nga nakakuha siya og listahan sa mga na-disqualify nga mga kandidato gikan mismo sa Comelec. 53 ka mga kandidato lukop nasod ang na-disqualify tungod sa pag-file sa ilang Certificate of Candidacy kon COC gamit ang karaang form. Sa Riyon 7, usa si Chan sa duha ka mga kandidato nga nalakip sa listahan sa gikatahong na-disqualify. Matod ni Patalinghog, usa niya kasuod nga higala ang nakakuha og kopya gikan mismo sa Comelec. Busa masaligon siya nga lehitimo ang maong dokumento. Dako kayo ni siya og advantage sa among grupo kay kung si Ahong kay basically ang gibutang diri nga BD not filed pareha ra siya ka filed, so kung mag one-on-one namin ni Boy Redasa dako kayo may chance nga modaog. Apan gipakagamay lang kini ni Ahong Chan, Mayoralty candidate ubos sa PDP laban. Mato ni Chan, wala siya makadawat og notisya gikan sa Comelec nga lakip siya sa mga na-disqualify. Gihulagway niya nga hawsyaw ang maong dokumento. So, ugwa, nganong naaman sa akong form. Unsa man, naipukus-pukus ang Comelec, nga ilaha wa ako anaa. Ang pangutana, ni Kap Ahong, nganong naaman iyangan sa baluta? This is from the Comelec website. Yes. Comelec website. Number 3 ko sa baluta. O disqualified pa, dili i-print nimo imungan. Wala si Attorney Rainer Layson, election officer sa Comelec Lapu-Lapu, aron makahatag og katinawan sa naasoing issue. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.